ng bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Inig, sidlak sa adlaw, sa sayo sa kabuntagan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Hidayan-daya na sana, higmata nga kalanggaman. Na nagawi ning kabukiran ugmo patulong sa pagsalop sa kahapon ug sa tughan nga walay naglaylay kasing-kasing nga way nagsaplay sa makanako nga sinalikway ay magamay. Magdasaw sa gagapno gagianun anun sa pulog ng mga luha wakinutuban way hunong ang yakitungan ay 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 anong sakitun man. O sa kamayong bundagan ninyong tanan, dayon gani sa inyong turumanon ang tinig ng bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlaw ng Lunes. Lunes po ngayon ha. Petsa 20 ng buwan sa Setyembre, tuig 2021. Happy-happy celebration sa mga naga-birthday karon. Happy-happy celebrations ha. Sa mga naga-sebrado sa ilahang... Tawag na niya mga anniversary. So, unsa may mga kasika sa inyong mga panimahin karong adlawa. Happy, happy celebrations ka ninyo. O sa kamayong buntag dahil sa itong mga kahiglarag pamilya din ng De La Cruz family. Oo. Sa De La Cruz sa family din sa may Barangay Kisandal sa Magpendors Carabato. Mayang buntag, ha? Sa itong mga kaigsunan karon sa lain-lain mga dapit din sa probinsya sa North Carabato maabot sa itong paglawig karong buntag, ha? Kaya si Tinig 43 sa John Andro Tabugok. Mag-uban kita. Gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Igala, aniya ang mga detalye sa atong mga balitang international karong buntaga. Mayong buntag dahil kay Jacqueline Hipulani. Oh, mayong buntag ganin mo ha. Nang salamat sa iyong pagpaminaw. Alas 5.12 ang atong oras. Sa tuling sa atong balitang international karong buntaga, may arangkada na ang pagpabakuna sa mga batang nagpanoigon sa 1-12 anyos dito sa nasod Cambodia. Ginibisan pa man nga wa pa maaprubahi sa World Health Organization kon WHO ang pagpabakuna sa mga batang 12 anyo sa paubos sugod sa pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga apo ni Prime Minister Hun Sen o guban pang mga opisyal didtong nasura. Matod kang Hun Sen, kini kuno aron nga maprotektahan ang panglawas sa mga kabatanunan o mapanigurong luwas sila gikan sa ilang pagtungha. Oga pagatubang sa bisan kinsang mga individual didtong dapita. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Giako karon sa Islamic State ang responsibilidad sa pinakalahing pagpangatake dito sa nasod Syria na hitabo sa usa ka gas pipeline sa Deir Ali Power Station dito sa nasod Syria. Una nang gipadayag sa electricity minister sa Syria ang nasambit nga pagpangatake nga naghatod og blackout sa Damascus o guban pang mga dapit dito sa ilang nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Giabot yag usab garon sa Israel nga ilang na sikop ang ulahing duha ka mga Palestinian prisoners nga nakaipsot nga nasa ilong maximum security prison. Human ang napulo kadlaw, gila ang mga binilanggo nga si Ayham Nayef Kahamji o si Nunadel Yakuba Infat. Sigon sa report, voluntaryong mitahan sa ilang kaugalingon kining mga preso. Human nga naligira na sila o kining napalibutan na sila sa mga otoridad atol sa gihimo nga operasyon. Sa laing bahing napatay sa security forces ang matod pa hardline na leader sa usa ka grupo dito sa Islamic State of Sulawesi. Dito sa may Sulawesi Island sa Indonesia.
Sigon sa Central Sulawesi Regional Military Chief Brigadier General Farid Makruf nga nisukol sa Joint Operations sa Militar o Kapulisan si Ali Karo Kalora sa East India Mujahideen or MIT nga gikamatay sa nasambit nga suspect. Nasarang napatay usab sa nasambit nga operasyon ang usa pa ka leader nga si Jaka Ramadan. Umasa giilang si Ekrema samtang ginagukod pa ang laing upat ka mga miyembro sa nasambit nga grupo. Na-recover sa encounter site ang pipila ka mga pampabusikada, usa ka M16 rifle o duha ka mga machete. Alas 5:15 ang atong oras. Wala yung tudling sa itong balitang international karong buntaga. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Ana sa 1,000 katao ang gipang hikling taliwala sa pag-alboroto nining Cumbria Vieja Volcano dito sa Canary Islands sa Spain. Nagbuga kinig lava o baga nga aso ang nasampit nga vulkan nga makitaan sa 1 isla sa La Palma. Human ang kapin na 20 mil ka mga pagtayog nini. Giabisuhan karon ni Spanish Prime Minister Pedro Sanchez sa mga residente labi na ang anaa sa tiilan sa vulkan nga mulalin una nganha sa ilang puluyanan aron malikayan ang mass casualty. Gikansilar una ni Sanchez ang iyang pagbiyahe sa New York, USA alang sa UN General Assembly aron tutukan ang sitwasyon sa iyang katawhang naapektuhan sa nasampit nga pagbusikan. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Oras sa Pilipinas, 16 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga matutungan Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan yung antok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang inainom din ninyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM! Oras sa Pilipinas, 18 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye o tudling sa atong balitang nasunod karong buntag. Naghimas na karon og reha sa usa ka lalaking na kuhaan og abot sa 6 million peso nga kantidad sa marijuana sa barangay New Lower Bikutan dito sa Taguig City. Ang suspect na ilang si Fredo Diwan alias Waliw nga giaresto sa Taguig City Police Station. Sigon sa Philippine National Police, nasikop ang drug suspect human nga nagpatigayan sa bypass operation ang mga otoridad didtong dapita. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa laing bahin, arestado usab ang 8. Uy, 8 ha, ka mga kababayanan. Human nga mikasa og bypass operation o buwag nga bypass operation sa usa ka dapit dito sa Laruigan sa Cavite ang mga otoridad. Sigon sa report sa Cavite Police Provincial Office, naguna sa listahan nga adunay pinakadaghang nagapayuhot og illegal nga droga mao ang Bacoor og munisipyo sa Tanza. Nisunod nini ang Das Marinas sa Cavite General Mariano Alvarez sa samtang ang 13 Martires City o General Trias City o gakawit ang adunay pinakaubos ng mga kaso.
Ang nasambit ng mga sospek ang karon gibalhog na nganha sa bilangguan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Isgutan ng COVID-19 kita, pagpangandam sa COVID-19 o kining pag tawag tani kining pag batok sa COVID-19 dinis nasod Pilipinas. Nadugangan sa 19,271 ang ihap sa mga COVID-19 infections sa dinhi sa atong nasod. Hinungdan nga ni saka na sa 178,196 ang active cases ning kasamtangan. Sigon sa Department of Health kung DOH nga sa karon adunay ginadibukang ihap ang COVID-19. Nga ni sangko na sa 2,366,749. Sa nasambit nga ihap na sa 178,196 ang active cases. Kung nasa 92.3% ang mild, 3.1% ang asymptomatic, 2.6% ang moderate o 0.6% ang critical condition. Samtang ang total recoveries ang nisangko na sa 2,151,765 sa milabayng adlaw. Adunay na pati nga 25,037 nga mga nangaayo gikan sa nasampit nga balatian. Miya sangko na usab sa 36,788 ang death toll. Human nga nadugangan ginig 205 ka mga bagong namatay. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin og hisgutanan kita nga eleksyon. Oy, hapit na bugnong lugay na pila ka semana. Sunod semana usa na lang. Pag sunod ana pitsa uno na oy, filing of candidacy na. Formal nang gidawat ni Senator Manny Pacquiao ang nominasyon na sa iya isip kandidato sa paksyon sa PDP laban. Alang sa pagka-presidente sa musunod nga tuig, nahitabo ang iyang National Assembly. O nahitabo kini sa ilang ginpadigayang nga National Assembly kagahapon sa hapon Setyembre 19 nga gitambungan sa mga personnel. Gikan sa 78 national members o pipila ka libong mga delegado. Gikan usab sa grassroots chapters nga nakigalambigit o nakigabahin sa nasambit nga video teleconferencing. Sa iya nga nanahimo nga mensahe kana yon ni Pacquiao nga sama sa iyang giatubang nga mga away o kining sinumbagay sa milabay nga mga tuig gipili niya nga mubangon karon o pagadawaton ang nominasyon sa iyang pagkakandidato nga na sa paksyon sa PDP laban pagka presidente kinibisan pa man nga sa milabay nga mga bulan kung sa anong napuhag kining PDP laban tungod usab sa isgutan ng politika dinha suda sa ilang grupo. Gikan na ni Pacquiao nga sama sa kadaghanan na sinatian niya ang pagkapobre ng utang para pangkaon o magpasingot alang sa pagsuporta nganha sa ilang pamilya. Sa iya kuno nga nanahimong kasinatian, kini ang mipanday nganha sa iyang kahimutangan karon o kini ang gusto niyang bitbiton nga nausaba sa uban pang mga pamilya din sa nasod Pilipinas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:22 sa atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Miabot na sa nasod Pilipinas kagahapong adlaw ang dugang 3 million doses nga gipalit nga Sinovac COVID-19 vaccine gikan sa China. Pasado alas 6 sa kagabi dihang miabot sa Ninoy Aquino International Airport ang dugang supply sa mga bakuna. Marso 1 dihang gisugdan sa nasod ang rollout vaccination program niini. Lagip sa mga brands nga miya dulhong din sa nasod kagahapon, mao ang Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, Sinovac, AstraZeneca o Sputnik V. Sa karon na naa sa 2,366,749 na ang COVID cases sa nasod. Kung asa dos o kininga 2,151,765 niini ang mga nangaayo. Samtang 36,788 ang mga nakabsan sa kinabuhi. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:23 na sa buntag. Dugang tuling sa atong mga taho karong buntag. Baga limitahan na sa gobyerno ang supply sa bakunang ipadala ngadto sa mga probinsya. Uy, ngano ka ha? Nasayran nga ang mga supply sa COVID-19 vaccine ang nagikan na sa gobyerno. Samtang ang mga vaccinator o incentive sa mga magpabakuna
nga magikan sa Office of Device sa President at mga private sector. Sa karon daghan ang mga volunteer doctors ang nga sa mga probinsya ang problemado paghihapon sa mga LGUs kung asa sila mukuha nga na sa ilang mga bakuna. Daghan na matod pang mga residente ang gusto nang magpabakuna apan why igong supply ngadto sa mga lalawigan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 na ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa atong mga balitang probinsyal karong buntag. Dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Niya duyog na usab si Vice President Lenny Robredo nga nasa panawagan ngadto sa COMELEC nga palawigon pa ang voters registration alang sa 2022 elections sa ug usa pa ka buwan. Bisan nga nasabdan matud pa sa nasambit nga opisyal ang deadline sa COMELEC gikan na yon ni Robredo nga gikinahanglan usab nga i-consider sa pool body ang gikatubang karon nga sa nasod nga daw extraordinary nga panahon tungod usab sa epekto sa COVID-19. Una nang gikan na yon sa COMELEC nga dili na nila palawigan ang voter registration deadline nga gitakda karong Setyembre 30. Imbis nga gikan na yon usab sa pool body nga palawigon pa o palawigon lamang nila ang voter registration hours. O gaablihan ang uban pang mga registration na area sa mga shopping malls apan dili gayod nila palawigon pa ang voter registration. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 kaduang langkob sa atong mga balitang nasunod karong buntaga. Sa atong pagbalik higala mga balitang probinsyal atong iyagyag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinun mo maunin tak na atong ihatag ninyo ang taho alang sa atong bulawas hatod ganato ni Tinig Do sa Lulu Ilusva. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Ang Yaki Herbal Capsule usa ka food supplement. Dunay taas nga content sa spirulina o uban pang mga alternatibong herbal medicine nga ginagamit sa dugay ng panahon. Dunay phytonutrients properties aron mulungtad pa ang imong kinabuhi. Gina-normalize usab sa Yaki Herbal Capsule ang blood pressure o blood sugar mga higala. Sa mga taong nisaka na ang ihap sa presyon sa dugo, kinahanglan magmatngon na sa ilang ginakaon o kaning ginatawag na lifestyle. Kay basin diha na bag-ohon ang ilang dili maayong lifestyle kung magsapinday na o dili na tarong maistorya. Kabalo na mo og sa pinday na stroke na to mga higala. Ani ang simpleng butang ang ayan nga buhaton aron mo normal og ma-enjoy nato ang atong kinabuhi. Una, kanunay sa pag-ampo. Likay sa mga pagkaon, makapataas sa presyon sa dugo sama sa mga lamian nga taas ang tambok o kolesterol. Pastila na gyud mga tao nga kanang gusto gyud nila kadtong gauyog-uyog ang tambok ba. Unya tan-aw nimo gakaon, gasinaw ra ang simod. Magkaon ta og daghang prutas mga higala og ingon man ang gulay. Mag-inom kita og daghang tubig. Siyempre, ayaw gayud kalimti ang Yaki Herbal Capsule. Kaya kana batasano nato ang pag-inom sa makatulo sa usa ka adlaw. Kay kung unsa man kadtong mga dili maayo nga mga pagkaon nga ato ang nakaon, i-neutralize na sa Yaki Herbal Capsule. Pagawason niya dayon kadtong mga toxic sa ato ang kalawasan. Mauna ang hinungdan nga nung gikinahanglan nato ang Yaki Herbal Capsule tungod kay ang mga bitamina nga gikinahanglan nato dili nato makuha sa tanang pagkaon nga atong ginakaon. Hinuon ang makuha nato ang mga toxic. Mauna kung aduna kitay maintenance sa Yaki Herbal Capsule, kana siya adlaw-adlaw pod trabahoon niya ang pagpagawas og tanang mga hugaw nga anaa sa atong lawas. Mga higala, mauna ang buot na mo ipasabot sa inyo. Nga kung aduna ka mo yung mga pangutana, ayaw ka mo pagduha-duha. Palihog, e-text ka na sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan.
Unsa ba gyud kining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puruka Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa naman yung panahon ron, uy? Dagan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o kalisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugon nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskug yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na han, baskug na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Aras lokob kapubuda, alas 5.32 na sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal, karong buntaga. Tinig ng Kanayunan! Tinig ng Bayan! Sa una sa mga tudling sa atong mga taho karong buntag. Tinig ng Kanayunan, tinig ng bayan. Taho, gikan na sa may area sa south sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, tinig ng bayan. O dugang sa itong mga taho karon, ha, gikan na sa may south sa Cotabato. Tulo ka mga sakop sa New People's Army kung NPA ang naaresto sa mga otoridad dito sa munisipyo sa Banga sa nasambit nga probinsya nga adunay dalang mga eksplosibo. Gila ni Colonel Jimuel Chiason sa South Cotabato Police Director. Ang mga naaresto nga sila Merlina Bansila Gisan, 42 anyos, Roland o Ronald Ulina Bansil, 27 anyos, o Andy Heludin, nga nasikop sa 5th Special Forces Battalion Ilawom sa 6th Infantry Division sa Philippine Army. Ang mga nasampit ng sakay sa motorsiklo padong unta sentro sa munisipyo sa Banga.
Sa diyang anana sa checkpoint, ang usa sa mga sakay sa motorsiklo ang kadudahan ang nilihukan. Hinungdan gagi inspect ang backpack niini. Nakitaan sa sulod sa bag ang MK2 fragmentation na grenade, improvised explosive device nga adunay cellphone nga triggering mechanism. Ang maong mga eksplosibo ang kasagaran ginagamit sa NPA dito sa probinsya sa South Cotabato. Ang tulo ang nabilanggo na karon sa Banga Municipal Police sa detention facility o mag-atubang sa kasong illegal possession of explosives. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang dito usab sa may area gihapon sa Sarangani. Tinig ng kanayunan. Ana-ana sa kustodiya karon sa PNP Regional Mobile Force Company ang duha ka mga miyembro sa walhong grupo human nga mitahan sa ilang kaugalingon dito sa munisipyo sa Maasim sa Sarangani. Matud ang pulis sa Master Sergeant Sukran Sugod sa Maasim Municipal Police Station, ang mga surrenderees ang nailhang na sa pangalan nga sila Junjun Tunggo o Billy Lamingan nga pulos mga residente sa Porok 7 Lumasal sa munisipyo sa Maasim. Gibutyag ang nasambit nga mga opisyal nga ang duha mga kaning sakop sa Guerrilla Front 73 sa NPA nga galihok sa Makimah area. Dugang niini bitbit sa mga nasampit sa pag-surrender ang usa ka rifle grenade. Gipailaw na ang duruha sa debriefing samtang ginaproseso usab ang mga dokumento alang sa pagpailawom sa iklip sa gobyerno aron nga mahatagan sa panginabuyan o ginuman suporta nga na sa pagtindog balik sa ilang kinabuhi. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Daron natong baligan ang probinsya sa Cotabato atong sayron mga panghitabo gikan din sa may P. Palma area. Anaa sa linya si Tinigon si June Villa Soto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Yes ka bang June? Oh. Ato lamang atong balikan ang signal gikan na kang kaubang June Villa Soto ano? Medyo pigaro pikas linya daw ta. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:35 sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa dugang tuling sa ato nga mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dito sa area sa Caraga Region, gibutyag sa buhatan sa National Meat Inspection Service dito sa rehiyon sa Caraga nga dili pa hulga sa pagkakaroon ng kaso sa African Swine Fever ditong dapita. Sumakang Dr. Bernadette Montenegro sa National Meat Inspection Service sa Caraga nga sa pagkakaroon wapay mga napating nga kaso sa African Swine Fever sud sa tulo ka semana. Nagapatigayon usab ang ilang buhatan sa surveillance aron ma-monitor ang posibleng pagsud pa sa uban pang mga kaso sa ASF nga posibleng dala sa mga buhing baboy nga musud didto sa ilang rehiyon. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Atong balikan ang signal karon gikan kang Tinigon sa June Villa Soto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Yes ka bang June? Yes, maraming salamat at magandang umaga. Isang malakihang bypass operation nga ang itinatsaas ng Philippine National Police Regional Office BARM mag-alas 2 ng hapon noong araw ng Biyernes dito sa bayan ng Midsaya, particularmente sa Poblasyon 7, Midsaya, Cotabato. Ito ang naaresto ay nakilalang sina Suharto Mascud Antilino, 32 anyos, may asawa, walang trabaho at residente ng barangay sa Pintilan dito sa bayan ng Midsayat, at ang kasabwat nitong isang 15 anyos na minor de edad na estudyante at residente ng barangay Poblasyon 3 sa bayan ng Midsayat, na samsam mula sa dalawa ang limang malalaking pakete na naglalaman ng pinaniniwalaan sa buhi, ang isang original 1,000 peso bill na nakapatong sa 599 na mga tig-isang libo na bilang budol money at na umabot sa 600,000 pesos market value ng shabu na ibinenta nila sa asset, at ang dalawang single motorcycle at ang isang keypad cellphone.
ang minor de edad ay automatikong i-turn over sa DSWD habang ko naman si Angelino ay nakapiit na ngayon sa custodial facility ng Midsaya PNP at nakatakdang sa sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 92165 o mas kinalabi ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So yan ang latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 1 si June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka ubang June Villasoto gikan sa Pipalma din sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dito sa may Davao Region, gibaligon pa karon sa Task Force sa Davao ang seguridad dito sa Davao City. Binagi sa pagpakusog sa ilang checkpoint operations. Maukini ang nahisgutan sa TF Davao, Task Force Davao, mga security clusters sa atol sa ilang emergency meeting. Kanun na usab ang pakigaalayon sa Task Force sa Davao ngadto sa mga nagkadayang unit sa Armed Forces of the Philippines. Ilabi na sa Intelligence Unit o sa Davao City Police Office suma sa hepe sa Task Force sa Davao nga si Colonel Darren Comia. Wapaw sa ba sila nakadawat o gataho kalabot sa posibleng terror attack sa Pilipinas o sa lima ka mga nasod sa Southeast Asia nga gibutyag sa Japanese government. Hinon, gipasalig ni Komiang kontrolado nila ang sitwasyon sa kasamtangan o nagpadayon usab ang ilang hugot nga seguridad dito sa Davao City. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang hingpit nang naayos ang bangi sa duha ka mga armadong pamilya dito sa area sa Pikit. Kini pinagi sa kini mao ang pamilyang Butuan o Magusali nga pareho mga miyembro sa Moro Front sa dito sa munisipyo sa Pikit na hitabo ang pag-ayos sa duroha ka mga grupo sa mismong panimay ni Pikit Mayor Sumulong Sultan nga gitambungan nila kanhing barangay Dulungi sa Chairman Zainuddin Butuan sa hanay sa Butuan family o sila Maydia Sandigan na Kalim Makapendeg o Ostadya Delion Batingan nga side usaba sa Magusali family. Nagasugod ang awayan sa duha ka mga pamilya sa pagkamatay sa duha ka mga kaanak sa pamilya nga Magusali nga mihamtong sa pagsumite og criminal case ngadto sa korte batok kang former barangay captain na Butuan og uban pang mga kaubanan niini. Pinaagi sa Rido settlement giayos na ang duha ka mga bahin pinaagi sa panaghisgot isip usab o dungan usaba sa maong paningkamot ang mga personahe gikan sa PNP o Armed Forces of the Philippines sa butang nga gikalipay gayon sa lokal nga pangkamhanan dito nga Dapita tungod nga di na mo ulbo pa ang kagubot tali sa duha ka mga pamilya. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:41 kadto ang langkob sa ato mga balitang probinsyal karong buntaga. Sa atong pagbalik mga balitang lokal at ang ihatag ninyo human lamang ining pibila sa ato mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycore Korean Office. Flycore Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycore Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycore Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycore Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycore Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation.
Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pakana O MMV's Premium Aron paspas ang patagko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Oras sa Pilipinas, alas 5:45 na sa bundag. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, magbuntag sa inyong tanan. Ako si Roy Beligas, na taga Magpait. Mangutan lang ako, sir, nga namang mahal man ang presyo sa baka kaysa kabayo ng presyo. O dang salamat sa Tinig ng Bayan. Wa marami pang hindi naka-adapt sa karni ng kabayo upang kainin. So ibig sabihin, ang baka is well adapted. Ito ang kinakain natin regularly. Ang karning baka, malakas ang batek, malakas ang binta. So ganun, kaya posible na malakas ang supply, malakas ang demand, mataas ang presyo. Yung live kasi, itong baka, mataas ang demand. Maraming bumibili ng live. Winding pa lang gusto nilang bilhin. Yung bagong lutas, maraming nang bibili. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Oras, alas 5:46 na sa buntag. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, kaon unya, dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong TL, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, karo normal na gid siya. Minor lang gid ko, og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usagin ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus. Nga naanay, vitamin C. O kutob karon, mauna gid niya ang akong ginatumal. O kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang po ko sa Ginoo, Sir Bao, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man na magsigigila. Giguto mungod ni Ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di magiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon nimo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang benepisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako nimo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7.
Joy FM. Ora sa Pilipinas, sa alas 5:48 na sa bundaga, sa mga dugang nga tudling sa atong mga tawo karong nga bundaga. Mangayo kita ga update kalang bigit nini nga pagka kining mga nasunugan bitaw. Dina sa may area sa may New Esperanza, sa may Mlanga North sa Cotabato din anaa sa 11 ka mga pamilya ang naapektuhan. Mangayo kita ga official details kalang bigit nini gikan sa PDRRM. Ang operations officer sa PDRRM si Sir Villarus atong makauban na karong buntaga. Hello sir, maayong buntag. Dive da din sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinabawan. Yes sir, maayong buntag kanimo o sa tanan nga nanginaw na sa atong programa. Opo. Sir, sa official record garon sa PDRRM, pila yun ka pamilya ang naapektuhan o sir o pila ka mga individual ang napatik ka nga apektado ni ini and unsay mga interventions nga nahatag karon sa munisipyo and dinha sa PDRRM? Yes po, ang nahitabo nga ay ang maong sunog nahitabo atong Biyernes sa Udto o napulo no, officially napulo kapamilya ang apektado. Unsay ka balay, pero ang katong ika-unsay nga balay, wala na may kapuyo ato. Ah, okay. Unya, oh, unya doon ay isa ka facility nga moral tribal ginagamit sa mga katawahan kung marag function room nila. So, tanan 12 tanan ka structure ang nasunog. Unya, doon ay wala sa fortunately wala may na injured daw, no? Wala casualty sa nahimong nahitabo nga mga sunog. Dayon kahapon nagpadala kita, ang probinsya nagpadala og mga hinabang assistance sa mga biktima sa sunog. Nagpadala kita og food packs, bugas, sardines, noodles, habol, kining banig, mosquitero, o plywood nga ilang mahigdaan kay ano naman sila ay member pa nilang tent nga na-provide sa barangay o sa munisipyo sa Mlang. Dito sila karon sa covered court sa New Esperanza Mlang. Unsang klase ni nga tent, sir? Katong tent sa inorder man niyo tong tent pa sa DSWD sa unang panahon sa limog. Ah, katong dagko nga puti. Opo. Ah, at least kini day ang nahat. Okay, bag wala pa man nila na okay pa man nindot pa man ila mga tent. Ko way mong tanaw mo lang bago pa ganito. So, nindot pa na pagka-plaster sa mga isuon na ito nga na-appeal sa sunog. Sir, ano na pa ba yung mga dugang interventions sa plano karon ang provincial government pinaagi sa inyong opisina nga at least kining house building materials bitaw. Ano na pa mo yung mga intervention sama ini? Actually, katong kana sila ng mga pamilya, appeal na sila dito sa ginatukod na relocation. Oh? May relocation sila kaya naapektuhan mo po na sila sa linog niya to. O ongoing ang construction sila ang mga balay sa relocation site dito gapon sa New Esperanza. Ah, ongoing na. At least to complete na kaning ilang mga balihinan, sir. Yes po. In few days, abot lang og makakaya karong November. Kung mahuman ang ilang relocation sites ang ilang mga balay, makabalhin sila dito. Oo. So, posible medyo mo lungtad pagpibila kasi mana silang magpasilong din sa mga tents, sir, ano? Din sa may covered court. Yes po. Sa among gitanawang good, mas okay na itong ilang kalintang dito karon kaysa magtatukod pa o mga temporary shelter nga doon na may ginatukod nga relocation para sila. Ah, okay. Yeah. So, at least man lang. No? Pero kining nga mga biktima, sir, why nasalbar dito sa ilang mga panimay? Gadigit po ni ilang mga panimay subay sa inyo hang pag-check dito sa area, sir? Opo. Gadigit-tikit yun ang ilang contact. Isa lang kado pa ang distansya sa ilang mga panimalay o made of light materials. So, paspas kayo in pila lang ka minuto, hurot ang ilang
mga panimalay. Mm-hmm. Usay mo na lang may mga yung impormasyon, sir, sa unsang paagi gud officially kining subay sa record sa BFP together sa MDRRM, PDRRM. Sa unsang paagi nagsugod yun yung kalayo, sir? Kahapon, kauban nato dito ang Bureau of Fire sa sa Blang nga nag ano nagkandak og investigation. So wala to na lang siguro na mo ang ilahang kung on sa resulta kay lisapan na pangunahan nato sila. Yun. Mm-hmm. And kining mga residente nawad ag panimay, sir, at least na bay nasalbar nilang mga bisa mga gamits panimay dito o mga gamit nilang personal? Nagmayra gyud ang ilang na ano ilang nasalbar, pero daghan man nangabot ng mga tabang, mga mga sinina, mga kitchen utensils nangabot gahapon. O mayo kay paspas po dang ang assistance nga gipahabot sa ato mga igsoon dito. Mm-hmm. Gitabangan pa ni nilag palong, sir, wa makaya o kining hinakutay tubig. Ang problema ba sila asay kakuan pag tubig? Di gyud makaya kay murag bungtod no kanang bakilid bitaw tong ilang lugar. So ang ingon nagsugod daw sa ubos ang kalayo, so pasaka paspas gyud kayo ang pagdako sa sunog. Mm-hmm. And after sa interventions nga atong nahatag kanila, sir, aduna pa ba mga lauman pa nga posibleng mahatag karon ang provincial government together sa munisipyo, sir? Yes, so atong istoryahan karon na among istoryahan karon kung sa kay mga pwedeng mahatag sa probinsya kauban ng atong provincial social welfare and development office o partnership po sa atong munisipyo kay dito mapod si Mayor Abonado gahapon nagtanaw sa kaimtang sa mga mamulupyo o naghatag po o mga hinabang. Mm-hmm. How about mga panglawas po, sir? Kahimtang sa mga residente dito ng Dabita, may mga personal po ba gikan sa IPHO o RHU ang may uban nga na sa inyong team? Actually, ang gahapon nakaadto dito gikan sa probinsya ang ano lang, ang PDRRM o lang kay pas-pas mangod kay itong hinanali, no? Emergency nga lakaw. So wala na nato na dala ang ato mga partners dito. Mm. Pero tingali karon ma-istorya pa namo kung sa gid ang mga unsa pod ang mga sa ubang mga opisina. Mm-hmm. Sa initial assessment, sir, pila kunoy damyos ining maong sunog, sir, subay sa data ninyo na dawat? Wala pa la, wala pa pay, wala pa no, wala pa estimate ang atong Bureau of Fire. Mm-hmm. Hopefully karon makapagawas na sila og mga estimate o katong resulta sa ilang investigasyon. Okay. So at least man lang kining mga residente di ay bisag dili matagaan og pang tindog silang panimay, sir, na waiting nga relocation area gyud nga mga panimalay. Opo. Good as balay na gyud to, sir, ilang balhinan dito. Finish na. Opo, na sila relocation site plus balay. Okay. At least pero distansya ni, sir, gikan sa gikahimutangan ining nasunugan karon. Actually wala mo na mo adto atong location site nila, pero expectedly mas layo siya dito sa kwan. Layo siya dito sa hazard no life prone area, kay ana magid na dapat gyud na ibuta sa safe na lugar. Mm. Kining relocation is funded by unsa ni, sir, nga agency? Kaya ang wala pa po nato na kuha nga detalye, no? Siguro lang to sa kwan sa munisipyo sa barangay nga ongoing ang construction. Actually, nakita po nato ang mga equipment nga padulong dito gahapon. Kay Domingo man to gahapon. Sabado, no? Sabado. So, pag-anto na mo dito. Mm-hmm. Okay po. Daghan kayo nga salamat, sir, ha, sa impormasyong imong gikabahin karong buntaga din sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinabahan. May buntag na kanimo, sir, o amping sa kanunay? Bye, muntag. Daging salamat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nadunggan ang atong PDRRM action man sa operation sa unit niya sa PDRRM si Sir Villarus, no. Daghang salamat, sir, sa panahon nga imong gitagana ngani sa atong programa. So at least aduna na mga interventions kadtong pagkasunog manggod anang hapuna. Daghan ang nanawagan usab, daghan pud ang mi sutoy biya didto nga barangay, naghatod pud sa ilang mga kining hinabang ba kanang mga sinina kay kining mga support bitaw, o of course mga pagkaon tungod kay wala gyud nasalbar
kini nga kun aduna man kanturag yung dali ang mabitbit dali ra kayong gilamoy sa kalayo tungod kay light material man ang ilang mga panimay kusog pud ang hangin kuno didtong dapita. The reason why paspas nga gilamoy sa kalayo ang ilang mga panimay. Tinig ng bayan. So, di na magproblema og panimay, hulat-hulat lang gamayng antos lang dinha sa covered court no, dinha sila sa katong shelter bitaw sa DSWD. Kaya makita natong kining standard nila nga kuan, murag balay gyud pud ang porma, napoy bintana na siya nga pwede nimong isaka pud na imong kuan kay naa may net. No, pero pet nang inita ginigud to, no, gamay-gamay lang kuan nga panahon, pangayoong panahon tungod kay aduna may relocation area nga nagahulat kanila ka beneficiaries man pud ini sa relocation area human nga mipagan ang linog didtong dapita on adtong tuiga 2019. Na- hopefully ma turn over na sa mosunod nga mga buwan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:58 na ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga balitang lokal karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa atong mga balitang lokal karong buntag ni adtong adlaw nga Webes og Biyernes ginpatigayon ang managsunod nga ground breaking sa abot 67 million peso nga kandidat sa infrastructure projects nga gipunduhan ilawon sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kun NTF LCAC program dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Giya lambigitan kini sa upat ka mga farm to market roads nga giya ponduhan ilawon sa Barangay Development Project. Ang BDP mao kini ang usa sa mga pioneering program sa LCAC diin mao kini ang maghatag og kalambuan nganha sa mga barangay. So ilawom niini nga mao nga programa ha, ang barangay mismo ang mao mag-identify niining mga project nga labaw gikinahanglan nga sa ilang barangay. Ang mga beneficiaries o atol sa maong groundbreaking ceremony miya tambong ngadto sa Department of Interior and Local Government Region 12 Director Josephine Leysa, Governor Nancy Catamco, Provincial Police Director Colonel Henry Villar o Brigadier General Potenciano Camba. Oga mga tinun-an usaba sa 1002nd Brigade uban ang mga local officials sa mga munisipyo. Una nini ang ginpatagayunan sa ground breaking is niadtong adlaw nga Webes dinha sa may barangay New Cebu ug La Esperanza sa President Rojas din ana sa 13.4 million peso nga farm to market road ang itukod didtong dapita gisundan pagka-Biyernes adunay abot sa 19.9 million peso nga farm to market roads ang giablihan dinha sa may Don Panaka for construction pa niya dinha sa may Don Panaka and Barangay Bantak sa munisipyo sa Magpeta North Cotabato ug human niana ginpatigayon usab ang serbisyo caravan didto nga dapita sa Barangay Bantak diin gawa sa 20 million kining 19.9 million nga concrete meaning farm to market road. Aduna usab sila nadawat nga 3.5 million nga covered court, 5 ka kilo nga bugas alang sa mga BHW, BNS, mga BIPAT o mga healthcare workers. Aduna 4,000 usab ka mga rubber plant seedlings ang gihatag, 5 ka mga kanding o usagatos ka mga seedlings sa prutas, mga trapal, mga corn seeds sa uga uban ba o kini nga tilapia fingerlings ang nadawat usab sa mga pamilya didtong dapita. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karon natong sayron mamahimong dagan sa panahon. Wa paning sidlak ang adlaw oh. Ana sa linya gikan pag-asa DOST si Glizel Pedrico. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po. Narito ang weather update sa loob ng 24 oras. Base sa ating forecast kanina ng alas 3 ng madaling araw, ang namatayan po natin LPA ay nasa layong 280 kilometers kanlurang bahagi ng Subic Zambales. Nakatawid na po ito sa kanlurang ng Philippine Sea. At aasahan po natin na yung araw ay lalabas na po ito sa ating bansa. Samantala, IDCC pa rin po ang nakakaapekto sa timog na parte ng Luzon, Visayas at Mindanao na nagdadala ng pag-ulan. Sa pagtayo naman natin dito sa Mindanao, lalo sa lungsod ng Cotabato, Kinabawan at mga karapit bayan nito, ay makakaranas pa rin po tayo ng maulap na kalangitan at aasahan pa rin po natin ang mga kalat-kalat na pag-ulan, pagpulod at pagkidlat. Anumang oras, dulot po yan ng ITCZ o localized thunderstorms. Kaya aasahan pa rin po natin ang pagbaha at pag-uho ng lupa, lalo na pagpatuloy ang pagbubus ng ulan. At ang hangin naman natin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Hilagang Kanluran hanggang Silangang Kanluran na may banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon ng karagatan. Ang agwat naman ng temperatura ay nasa 23
hanggang 34 antas sentigrado. Ang araw ay sisikat mamayang kaninang alas 5:30 at lulubog naman mamayang alas 5:40 ng hapon. At mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, dito po si Glizel May Pedrico. Maraming salamat at magandang araw po. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Punto alas 6 na ang atong oras. Wala na kita igong oras sa atong pagpanag-uban. Sa unang hunas sa programang Tinig ng Bayan, musulun na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisigutanan karong buntaga. O sa kamayang buntag sa atong mga kagilaan din na sa may Akisandal Magpeta sa De La Cruz family. Oh, and kay Pipay Day, mayong buntag kay Shane, mayong buntag and sa itong mga kagilaan din ang dapita sa munisipyo sa Carmen and Banisina. Nang salamat sa iyong pag-uban. Kini atong kauban nga, si kaubang Grace, kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok Manamilid, kininyog Mangaingon. Ang nagpakaban ng katawahan, may matawag danunggan sa malambuon nga katilingban. Mayong buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan.